Gilauman nga maminusa na ang pagpasagad og parking daplin sa daan sa Dagbayan sa Talisay human nga ang tuwing og clamping ordinance aprobado na sa konsiho. Ang report ni Femari Dumabok. Sa maong ordinansa, adunay 12 ka mga daan nga giila nga tow-away zones. Kini ang tibuok daan sa Inbacalso, sugod sa boundary sa Cebu City o sa Talisay City, o sa lungsod sa Milanilla o sa Dakbayan sa Talisay. Laki po sab sa mga giila nga tow-away zones ang mga sulunon nga daan nga sagad busy kaayo. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda, nga gikinahanglan gyud ang towing og clamping ordinance tungod sa pagpasagad lang og parking sa daplin sa daan nga may usa sa hinungdan sa paghuot sa trapiko. Nang hinaot si Konsehal Danny Caballero nangamahan sa ordinansa nga tungod niini hapsay na ang dagan sa trapiko, ilabi na sa pagsugod na sa klase sunod simana. Ang mahitabo manggudana kung naay mga sakyanan nga ito kinahanglan gyud nga naagyoy present sa kinibitang mga City Toda personnel. Nya dili po dato basta-basta ito ang mga sakyanan without informing the driver or the owner sa sakyanan. Muna nga ato ginagihanay pod para dili pod sila mabigla ning mga ordinansa. Ug naapoy mga sakyanan nga maguba sa daplin sa daplin sa tunga sa karsada, mao nay ito nato sa mga towing company nga mo cater nato din sa siyudad sa Talisay. Sa ordinansa, gibutang nga di mato o maklamp ang sakyanan kung way presensya sa mga sakop sa City Toda. Ug nga muhimo una og pag-alarma o pagpatingog sa siren ang City Toda sud sa 5 kahigayon aron pagkuha sa atensyon sa tag-iya o nagmaniho sa sakyanan. Kung di gud moabot ang nagmaniho, dinhi na ito o i-clamp ang sakyanan. Apan kung moabot, isyuhan og citation ticket o illegal parking ang nagmaniho. Samtang makikpartner ang kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay sa usa ka pribadong kumpanya nga may moto og sila ra usab ang mo-impound sa giguyod nga sakyanan. Mukantidad sa 1,000 pesos ngadto na sa 6,000 pesos ang towing fee, depende sa gidakon sa sakyanan. Samtang ang storage fee matag adlaw ang gikan sa 200 pesos hangtod na sa 1,000 ka pesos. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.